Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amon sab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may magapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanginaot nga nagapagpaluno na kamustag-stagsan yung mga lingkuranan o banos sab sa tagtag sa mga radio seats. Aron sa inyo nga anak may inyo magamit sa pagtimbang-timba o pagpaminaw ninyo mga kamaturan karon o ingon sab amo ipagpadangat diya kaninyo mga kamaturan na puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man mga referensya nga mga pagbasahon nga diliron sa pako ng Biblia. O kini nga tulumanon mabati na sa Power Radio musugod kita alas 8 sa gabi mulong tadangton sa alas 7 mulong tadangton sa alas 8 sa gabion. O sa Warikurat Radio FM sa Balingasag mabati usab matag alas 8 kana sa gabi matag Domingo gabi maghangtod kana sa alas 9 o sa Radio Ultra alas 10 o hangtod alas 11 sa buntag o sa RPN teleradyo makita usab ug mabati ang sugod sa alas 12 mulong hangtod sa launas kahaponon. Og diri sa Mindanao ug sa Visayas area do na nakita mga anaa ang programa sa PBCM 25 ka mga radio station. Og dili nato tag sa tagsaon sa paghisgot kanato kay importante kayong oras para kanato. Og nini na karon ikauban pa nato uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ng mga kaigsuunan? Kini usab si Brother Jiggy Macarayo makig-uban sa pagtuon sa kamuturan aron among ihatod ya kaninyo. Aron nila sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kamusta ka mga kagilaan o kaigsunan kani sa mga alagad sa kanginan? Brother Lloyd Badera mong sa makig-uban kaninyo niining takna aron sa pagpadangat sa matauran ug karon paila pang kauban pang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kagilaan o kaigsunan ginisab si Brother Romira Macamos katambayayong nisab karon sa paghatod kaninyo sa kamaturan aron makapadangat sa tawo ngadto sa kaluwasan. O karon magpaila pang usa ka ministro. Kumusta ka ninyo mga igalaan magigsunan kiniwalagad sa kanginan ni Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga moy usa nga makiguban ni takna. Haron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tima. Ginapangumusta ko sa nato sa dili ta mo sa unahan ang atong Executive Vice President Reverend Charles Eugenio, ang Chief Minister sa pagtulon ang PBCM ug inguman sa mga ministro nga nas PBCM compound Brother Juan Ronilo Mangalos, si Brother Rene Telebrico, inguman si Risaba o ingo man usab si Ronald Canyaman o ingo man usab Brother Rene Telebrico o sa mga ministro diha dapit sa Visayas area nga destino Brother Cesar Patio, Samuel Montemayor o Bibot Panta. Tong ginapangumusta kanunay sila kay naglantaw man ni sila kanato kanunay og nagsunod o ginapangumusta usab nato ang tanan nga mga naglantaw karon sa Facebook o sa YouTube nagalantaw sa atong himo karon nga pagtuon sa mga kamatuoran. O ginapangumusta nato ang tanan nga mga membro dinhi sa Mindanao o dinhi sa Misamis Oriental, Bukidnon, ug ingon sa Visayas area, kutob sa maabot o ingon man sa mga kaigsuonan diha dapit sa Cotabato tungod kay dihang mga dapita daghan ang mga nangakabig na. Gyud, diha nang dapita gyud. O kining mga dapit din atong sangpiton diya sa dapit sa Kisulaw o diya dapit sa lungsod sa Alamada, sa Nueva Persa, Kabaruyan, Libungan, North Cotabato, o inguman diya sa Midsayap sa Tumbras o sa Cotabato City o sa Matalam o inguman sa Jinsan, mga pag-ong nakabig o inguman sa Carmen North Cotabato o inguman diya sa Dalumangkom, Kimagango, Arizona o inguman diya dapit sa Dalumangkom, Kimarayag, Pigkawayan, North Cotabato ato nga ginapangumusta og ingon usab sa umaabot nga mahimo nga chapter house din diha sa Nueva Persa, Mr. and Mrs. Annalyn Tubid diha din mao ang kanunay nga naa diha mag-abot ang nagkadain-lain nga mga nidawat sa mga pag-ampo. O ginapangumusta usab nato ang naa diri nga gusto sila magpadangat sa pagpangumusta diya dapit sa Negros, diya sa Maria Elena, Bago City, kang Marianito Badira, o ingon man kang Esther Badira, o ingon man kang Raymond Badira, o ingon man sa kang Nuli Badira diya sa Cavite City. Atong ginapangumusta sila, kay naglantaw kanunay sila sa Facebook, sa YouTube, o sa ato kana sila nga ginapangumusta tungod kay gusto sila nga pangumustahon. So na atong ginapangumusta. O nagpasalamat usab kita sa tanan nga mga kaigsuunan karon nga nagsuportar diri sa programa sa Villanueva, diri sa Power Radio kay nagaron makapadayon kita. O nining kagabhion karon, importante kayo nato ang kagabhion tungod kay nakapakabililhon kayo daghan man unta og mga tumaguno nato sa mga kaatbang
Pero naa naman sila si Reverend nagatiman naman sa mga isyu sa kaatbang katong bagay nato nga si Mitchell Bendilio. Ang atong i-focus karon ni ana lang sa atong misyon diin naa sa pagpadayag, diin sa atong pagwali ug ingon man sa buluhaton nga ato nang buluhaton diri sa PBCM nga mao ang pagkabig sa daghan pa nga mga kaigsuonan diin sama sa nangakabig na diya dapit sa Cotabato. Diya sa Region 12. Kay diha ang focus, diha naguna diin ang pagtawag sa mga kaigsuonan diin gibanghilyo ng master sa una ug gisulti na nga daghan pa sa mga tawo sa gawas. Ug karon gisugda na. O nianang bahina daan pa sa unang kapanahonan ang Dios mangguduna siya mga katawhan. Ani mismo siya mo ay nagtukod ana. Wala pa ang atong Ginoong Kristo, may mga katawhan na diin ang atong ang Dios mismo mo ay nagtukod ana. Wala pa ang atong mga apuhan. Wa pagani ba tao atong apuhan panahon sa atong Ginoong Kristo. Wa pa moabot ang atong Ginoong Kristo. May mga katawhan na ang Dios. Diin siya mismo mo ay nagtukod ana. Atong prubahan sa Biblia Brad Jisrael. Naa ba sa balang kasulatan nga sa unang kapanahonan nagtukod ang Dios iyang katawhan ug kinsa sila nga mga katawhan sa Dios sa unang panahon. Gitawag ka na sila nga katawhan Brad Makarayo nga Israel. Niya atong basahon diri sa nakasulat si kaduang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10-24 gingon, ug ako magapili og dapit alang sa kong katawhan nga Israel ug magapahimutang kanila aron sila dili makapuyo sila kagulingon nga dapit ug dili mabalhin ni magsakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. 24 gingon, ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw Yuba mahimong ilang Dios. Busa sa unang panahon gitukod ni Jehova ang iyang katawhan nga Israel para mahimong iyang katawhan. Siya mao ang manunubos, siya mao ang manluluwas niadto. Sa opisyal nga ngalan sa katawhan gitukod sa Dios sa unang panahon, sa Dios nga gitukod niya, ang gitukod sa Dios nga katawhan Israel. Pruibahan ta Bradjigi asa ang pruiba niya na. Ang prueba na Brad Makarayo ato lang basahon sa unang mga hari ug si Elias unang mga hari kapitulo 18 bersikulo 31. Ug si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Jehova nga nagaingon ang Israel mamaoy ngalan. Busa ang Israel mo ay opisyal nga ngalan sa katawhan nga gitukod sa Dios unang panahon. Kung mangita tag mga katawhan sa una, kinahanglan nga tuwa ka dito napasakop sa katawhang Israel. Kay mao na ang katawhan nga gitukod sa Dios. Ang Israel mao ang ngalan sa iyang katawhan. Siya mismo, si Jehova mao ay nagtukod. Din siya pod ang manluluwas ni atong panahona. Unsay purpose nga gitukod niya ang iyang katawhan? Para nga ang tao sa panahon sa atong Ginoong Jehova mailalong sila sa pagpangalagad o maghiusa sila. Tungod kay ni adtong panahona, si Jehova dili siya makatalikod sa iyang katawhan. Pahinumdum lang sa uban nga mga sitas daghan, usa lang ka sitas atong gamiton. Sa diha nga ang katawhan sa Dios nga Israel giulipo ni Paraon. Giulipo ni Paraon dito sa Ehipto. Di nang iyang alagad nga si Moises gisugo niya aron palingkawason. Ang mga katawhan niya nga Israel nga giulipon ngadto sa Ehipto. Tungod kay si Jehova, ang responsibilidad niya sa katawhan ug pagtulunan nga iyang gitukod, ang purpose niya parang mahimong iyang katawhan ug para iyang luwason. Sa bisan unsa mang panginahanglan siyang katawhan, si Jehova di katalikod siyang katawhan. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd? Ano Brad Makarayo, ang prueba kung atong basahon nakasulat sa Exodo kapitulo 3 bersikulo 7 lapos ngadto sa 9. Ug mingon si Jehova, nakita ko pag-ayo ang kaguol sa akong katawhan nga atuwa sa Ehipto, ug hindunggan ko ang ilang pagtuaw tungod sa ilang tinugyanan sa buhat nga kay nailak ko ang ilang kalisdanan, ug nanawag ako sa pagluwas kanila sa kamot sa mga Ehiptohanon, ug sa pagkuha kanila gikan ni adtong yutaa ngadto sa usa ka yuta nga maayo og halapad, sa yuta nga nagapaagay sa gatas ug dugos, sa mga dapit sa Kanaanhon, sa Hitihanon, sa Amorihanon, sa Perisihanon, sa Hibihanon, ug sa Hibusihanon. Ug karon, tan-awa, ang pagtuaw sa mga anak sa Israel, nagaabot sa akong atubangan, labot pa, nakita ko ang paglupig sa mga ginalupig kanila sa mga Ehiptohanon. Gilantaw sa Dios ang iyang katawhan nga Israel giulipon sa Ehipto. Grabing pagpanlupig sa mga Ehiptohanon. Sa kasaysayan lang, dili nato na i-detalye, di nato na tagud-taguron ining kagabion karon kay importante tulo ka hugna sa panahon ng atong panutson karon ining kagabion. Ug gisaad namo nganong dunay Master Tomas D. Jr. Amo nang gisaad
Gipromise na muna pila ka Domingohan ni agi karon pamatud karon among ipabati nining kagabhion. Nining atong nabasa. Luyo ni anang tanan nga ang Israel nga iyang katawhan giulipon dito sa Ehipto, dito ni Parao. Nanaog ang Dios sa pagluwas kanila. Buti pasabot di siya katalikod siyang katawhan. Ingon ana ang iyang purpose. Busa pagtukod niya katawhan nga Israel, importante nga naa ka. Niadtong Israel, nasakop ka. Nganuman tungod kay para maapil ka sa pagtubos o sa pagluwas atong Ginoong Hiyuba. Sa bisan unsa man nga trahedya diya sa imong kaugalingon, basta na sakop ka, iya ka sa atong Ginoong Hiyuba niadtong panahona. Kana ang atong nabasa. Kay niadtong panahona si Hiyuba tuan niya ang tanang mga butang tungod kay wa pa ang atong Ginoong Kristo. Wala pa pod ang dapit sa Espiritu Santo diin karon mo'y gipamatud-an sa dapit sa PBCM. Sa unang panahon, kung mangita tas mga butang diin gikuptan, ang nagkupot sa mga butang sa Dios, tuana sa iyang katawhan. Ug kung gusto ka nga makaambit ka sa mga butang sa Dios, paningkamuti nga tuwa ka nasakop sa katawhan nga iyang gitukod nga maong Israel. Kay si Hiyuba mao ang ilang Dios ug si Hiyuba mao ang tag-iya sa mga tinago nga butang. Unsay prueba ni ana sa balaang kasulatan nga atong basahon sa Biblia, Brad Jiggy. Pabor naman yung Brad Rome, tanawon ta sa balaang kasulatan. Unsay prueba nga ang atong Ginoong Hiyuba siya mao ang ginikanan sa tanang butang. Aniya, Brad Macarayo, atong basahon sa nakasulat sa Deuteronomio Kapitulo 29, versikulo 29. Ang mga butanga tinago iya ni Hiyuba nga atong Dios. Apan ang mga butanga ginapahayag mao ang ato ug sa atong mga anak nga sa gihapon aron nga pagatumanon ta ang tanan nga mga pulong niini nga mga kasuguan. Mabutang ka man, diin iya sa Dios tuana niya sa atong Ginoong Hiyuba sa pinasugdan. Ug ang atong Ginoong Hiyuba, siya mismo maoy maghatag ni ana. Kung doon na may mga butang ihatag niya ngadto siyang katawhan to as Israel. Ingon ni ana, kung maghisgot po tagpulong sa unang panahon. O niya nanabay pulong sa unang panahon? Yara, tanan nga mga nakatutok karon sa Facebook, tanan karon nga nakatutok sa YouTube, nga naglantaw sa programa sa PBCA mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Unsa man ang paglantaw nato sa pulong. Daan pa sa unang panahon si Hiyuba mismo dunay paghatag sa iyang pulong gipadala sa iyang katawhan para sa kaluwasan. Sa kalisdanan man o bisan pa sa balatian para sa kaayuhan. Atong pruibahan. Unsay pruiba, Brad Israel? Niya Brad Macarayo nga gipadala gid ni Hiyuba ang iyang mga pulong. Atong pruibahan diri sa nakasulat sa Salmo Kapitulo 107 versikulo 20 gingon, o gipadala niya ang iyang pulong o Isugod sa bersikulo 19 kuno bi ato kang tanawon. Isugod sa 19 Brad Israel. Pagawason nato atong Ginoong Hiyuba. Sige bi. unya ming tuaw sila kang Hiyuba gikan sa ilang mga kagulanan ug iyang giluwa sila gikan sa ilang mga kalisdanan. Gipadala niya ang iyang pulong ug giayo sila. Ug iyang giluwa sila gikan sa ilang mga pagkalaglag. Busa, ming tuaw sila kang Hiyuba. Luyo sa ilang kalisdanan. Unya ang gibuhat ni Hiyuba, gipadala na ang iyang mga pulong adto kanila. Aron sila luwason o giayo sila. Naamay balatian gihambin to ay pulong gihatag sa atong Ginoong Hiyuba. Naamay kalisdanan naay pulong gihatag sa atong Ginoong Hiyuba. Kung kinsay nasayod, sila ra. Unsang pulonga, si Hiyuba ra og iyang katawhan mo'y nasayod ana. Ana ra. Maura na siya kay wala pata sa ilang panahon. Wala pata sa ilang panahon. Sila lay nasayod og si Hiyuba. Giunsa paghatag ni Hiyuba ang mga butang og mga pulong dito sa iyang katawhan. Para magamit sa kalisdanan, sa ilang na kalisdanan nga sila, mutuaw o mutawag sa atong Ginoong Hiyuba nga manginahanglan sila tabang. O kung sila manginahanglan tabang, pinagisbalatian, may pulong gipadala. Unsang pulonga, di na tamo question na unsang pulonga. Sila ray nasayon. Kay wala pataana ni anang mga panahona. Wa pa gani ang atong Ginoong Kristo ana. Naunsay gibuhat, pag abot sa atong Ginoong Kristo, unsa na po'y gibuhat, sa una Israel may gitukod, na ay mga butang, na ay pulong, gihatag. Ang pangutana, na ay pulong gidala ba? Pag abot na pod sa ikaduhang hugna sa panahon, nagiingon ko, tulo ka hugna ang atong isgutan karon. Doon na po'y laing pagtulunan gitukod. Di nang nagtukod mao ang atong Ginoong Kristo. Kadaghan namo nang gibasa, sa marayes ko lang, tungod kay daghan ang atong isgutan. Mateo 16:18,
Niingon si Kristo, ibabaw ni ining dakong bato Pedro, tukuron ko ang akong iglesia. Ug diya sa Kolosas 1:18, nag-ingon si Pablo, siya si Kristo ulo sa lawas nga mong iglesia. Ug kung basahon ang unang Korinto 12:27, niingon si Apostol Pablo, kamo mong lawas ni Kristo, matag-usa kaninyo bahin niini. Sa English, now ye are the body of Christ and members in particular. Sa ato pa, kamo maong lawas ni Kristo, matag-usa kaninyo bahin o membro niini. Unsay opisyal nga ngalan, Roma 16:16, Iglesia ni Kristo. Kanara, naana po Iglesia ng Kristo. Gitukod na po sa atong Ginoong Kristo. Ang question, unsay ilhanan tuwa dito sa Iglesia sa atong Ginoong Kristo? Dunay mga ilhanan. Unsa? Kadtong Iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, may tumong na po siya. Kung siyo ba nagtukod og katawang Israel, kay doon na siya tumong. Tagaan niya sa mga butang, tagaan niya sa mga pulong. Anara, para sa kaluwasan, sa kalisdanan man, sa balatian man, may gihatag nga pulong sa atong Ginoong Hiyuba. Kana ang purpose, kay siya ang manluluwas. Nagtukod na po si Kristong Iglesia, doon na po'y tumong. Unsay tumong? Nung tanta ang Biblia sa kasaysayan sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Brad Rome, tanahon ta. Kung gitukod man ni Kristo ang Iglesia, nga ang opisyal nga ngalan, Iglesia ni Kristo, ang question, asa na itukod, Brad Rome? Ang Iglesia, diha sa ubang translation, kongregasyon, diri sa King James Version, gibasa, gitawag og Iglesia, diha sa ubang translation, gitawag nag kongregasyon, unsang usa sa Biblia nga atong basahon, Brad Rome. Atong basahon karon nga Biblia, Brad Makarayo, kining Biblia nga bagong kalibutang hubad. O kini, Brad Makarayo, atong pagabasahon. Dini sa Mateo sayang kapitulo 16, versikulo 18 nagaingon, dugang pa ako ingon kanimo, ikaw si Pedro og sa ibabaw nining dakong bato. Pagatukuron ko ang akong kongregasyon og ang mga ganghaan sa Hades dili makabuntog niini. Busa, sultian ko ikaw, Pedro, nga sa ibabaw ni ining dakong bato, pagatukuron ko ang akong kongregasyon. Sa King James Version, sa ikaduhang hubad, 1958 edition, gitawag na siyag Iglesia. Natukod sa ibabaw sa dakong bato, kinsa ang dakong bato, Brad Israel. Niatong basahon din Brad Makarayo sa New World Translation nga iya sa Jehovah's Witnesses sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 4 giingon, ug ang tanan nanginom sa samang espiritual nga ilimnon kay sila tig-imnanan man gikan sa espiritual nga dakong bato nga nagsunod kanila ug kanang dakong bato mao si Kristo. Busa, tig-imnanan kuno sila sa espirituhanong ilimnon kay sila nagasunod man niadtong dakong bato nga espiritual ug ang dakong bato nga espiritual gipaila ni Pablo mao si Kristo. Kung giingon man ibabaw Pedro ni ining dakong bato, kinsan dakong bato si Kristo, unsas Kristo espiritual na diha di ay kato di ay si Kristo, diha gitukod ang iglesia, si Kristo mo'y ulo, diha natukod sa atong Ginoong Kristo, dakong bato si Kristo gitawag og dakong bato nga espiritual. Ana, nigawas na. Karon ang pangutana, kadtong nagsunod sa atong Ginoong Kristo, nga mga tinawag, katong gitawag og si Kristo ang ulo, ang lawas maong iglesia, iglesia ni Kristo, natukod sa dakong bato nga espiritual, nga mao si Kristo. Kung ang dakong bato mao si Kristo, ang gitukod iyang katawhan nga iglesia ni Kristo, unsa sila? Gitawag po sila mga espiritual na. Unsay prueba ni anak Brad Jiggy? Ang prueba na Brad Makaraya ato lang basahon diri sa New World Translation sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 4 ug 5. Sa nagaduol kamo kaniya sa mangadto sa usa ka buhing bato sinalikway tinuod sa mga tawo apan pinili bililhon sa Dios kamo usab ingon nga buhing mga bato gitukod nga usa ka espiritual nga balay alang sa katuyuan sa usa ka balaang pagkasaserdote aron magtanyag og espiritual nga mga halad nga dalawaton sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Busa, kadto di ay gitawag di ay og iglesia din si Kristo nagtukod. Diya siya natukod sa dakong bato nga espiritual nga mao ang atong Ginoong Kristo. Sila po di ay mga espiritual. Gagmay nga bato. Kaya pinakadako nga bato si Kristo. Buti pasabot, gitagaan lang ba?
nga bisan ang katawhan ni Kristo nga iglesia espiritual, do nagilabaw nila nga pinakadako. Kung bato man nga ang gitawag mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, do na pagilabaw nila nga bato. Mo tong giingon na lang sa Biblia, dakong bato. Gi-explain ni Pablo, ang dakong batong espiritual. Mao siya ang atong Ginoong Kristo. Unsa iya mga apostoles ug iya mga tinunan, bato gihapon, pero espiritual. Gitukod sila nga usa ka espiritual nga balay. Unsa man ang balay, gitawag og iglesia sa Dios. Unsay prueba ni ana, Brad? Loy. Ania Brad Macarayo ang prueba kung atong basahon ang nakasulat sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Kung malangan man og galing ako, ikaw na hibalo na unsaon sa paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios, nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi og panalipod sa kamatuoran. Unsa di ay ang giingon nga kamo, ingon nga buhing bato, gitukod nga espiritual nga balay, iglesia di ay. Busa mao na gitukod. Kinsay nagtukod? Si Kristo. Ibabaw ni ining dakong bato. Ang dakong bato, gi-explain Pablo, unang Korinto 10:4, dakong batong espiritual si Kristo. Ang iya po mga tinun-an, gagmay nga bato. Ang pinakadako si Kristo. Kung si Kristo espiritual, ang iya po mga tinun-an, espiritual pod. Ang laktod pagka-istorya, ang pagtulun-an gitukod ni Kristo, espiritual. Tuwa na. Nigawas na. Karon, kung mangita ta ni atong unang panahon, magikan man sa kang nagsunod ni Moises, kung kinsa ka mang nagkupot sa mga butang sa una og mga pulong, kinahanglan nga tua ka mailalom sa gitugyan na sa kang nihiuba nga ang mga butang niya, tua na niya na itugyan didto ni Kristo. Kinahanglan mo tutok na pod ka adtong iglesia nga gitukod ni Kristo nga espiritual. Og unsay na adiha nung tanta ang mga nakasulat sa Biblia. Ato sang basahon ang giingon sa atong Ginoong Kristo ay summarize na nato sa Mateo 11:27 nag-explain atong Ginoong Kristo. Matod pa niya, kanako matod pa pagpahayag nga giingon sa pagpahayag, kanako gitugyan ang tanang mga butang, sa langit ug sa yuta. Unsang mga butanga nga gitugyan sa amahan ngadto sa atong Ginoong Kristo kanang naa sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 27 nga mabasa nato sa balaang kasulatan nga niingon siya giingos pagpayag ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan. Kung unsa na mga butanga, Mateo 28:18 niingon si Kristo, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Katud di ay kagahom, mga butang gitugyan sa amahan ngadto sa atong Ginoong Kristo. Pag didto na ni Kristo, kadtong mga tao diin gitawag silag espiritual na ilalom sila sa pagtudlo sa atong Ginoong Kristo. Mao nang niingon ang atong Ginoong Kristo sa Mateo 11:28-30, umari kamo kanako, kamong tanan nga nabudlay ug nabugatan ug papahulayon ko kamo. Dinhi kanako pagtuon kamo kanako. Sa ato pa, si Kristo na nagtudlo siyang katawhan. Naanan niyang mga butang. Munang maproblema ang uban sa unang panahon, Sa ilang pagtuo, wala sila maproblema. Total, nagkupot bitaw sila sa mga pulong sa unsang pulong sa Dios nga ilang nadawat, napanunod sa ilang katigulangan. Ang problema karon kay ang mga butang gitugyan naman mismo sa atong Ginoong Hiuba dito sa anak nga mong atong Ginoong Kristo. Kinanglan kanungtan gyud nimo ang pagtulon-an asa tong anak. Ug asa to ang pagtulon-an diin to adito ang unod ba? Ang unod, asa ang original. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, pagtunguhan niya, tuwa na ang original sa tanang spiritual division, asa, tuwa sa atong Ginoong Kristo. Ingon na ang atong pagtagod-tagod sa mga butang o pulong sa Dios na ining kagabihion karon. Sa tanang mga spiritual division nga nakatutok, prangka na ni nga pagka-istorya ni. Ma-YouTube ka man o ma-Facebook, ingon ni ana nga sistema. Basta gipamatud-an lang namo, ginamit ang bala ang kasulatan. Ingon ana ra nga sistema, nung tanta, nagkupot ka mga butang, nakakutay ka man dito sa atong Ginoong Hiuba og ni Moises, kinanglan mailalom ka sa kayusahan sa tanang mga butang dito sa atong Ginoong Kristo. Atong pruibahan. Asa ang pruiba, Brad Israel? Na yung pruiba na Brad Macarayo itong basahon diri sa nakasulat sa Episo kapitulo 1 bersikulo 9 lapos tangadtos 10 gingon, kay diha sa tanang kaalam ug pagsabot iyang gipahibalo kanato ang tinago mahitungod sa iyang kabubuton sumala sa iyang mayong tuyo nga gilaraw niya diha kang Kristo, iyang gipadayag ang maong tuyo ingon nga usa ka laraw nga pagatumanon inig abot sa tukma nga panahon, laraw sa paghiusa diha kang Kristo sa tanang butang
mga butang nga diha sa langit ug sa mga butang nga dinhi sa yuta. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, na ilalom ka kinanglan ba nga magpailalom ka sa atong Jesucristo. Kung mangita gani ka og pagtulunan nga naa diha ang mga butang og mga pulong gihatag, tuwa ka nakatutok dito sa kayusahan sa atong Ginoong Jesucristo. Mga butang sa langit og mga butang sa yuta. Dili makita og makita nga butang sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ngano nga to ang kayusahan ug asa ka dapit mahiusa? Didto ka ihiusa. Didto ka ipahimutang sa iglesia nga mao ang lawas din gipahimutang sa gitukod sa atong Jesucristo nga sila mao tong mga katawhan na gitawag sila og espiritual gihapon sila, spiritual division nga mga katawhan sa Dios. Unsay prueba ni anak Brad Jiggy? Ang prueba na Brad Makarayo ato ang basahon diri sa mga taga-Kolosas kapitulo 3 bersikulo 15. Ug pareha ang kalinaw ni Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa maong kalinaw kamo sa pagkatinuod gipinagtawag diha sa usarang usa ka lawas. Kung doon naman sila kayusahan, ang tanang mga nagkupot sa butang sa unang panahon, tuwa ka magkigiusa sa panahon sa atong Jesucristo. Ano, tuwa man dito gitugyan. Ang mga butang, kinsay nagtugyan, ang atong Ginoong Jehova mismo. Mo'y nagtugyan dito sa atong Ginoong Jesucristo. Ang question karon, kinira, unsay purpose? Mao na ni. Unsa na po'y purpose nga nung gitukod sa atong Ginoong Jehova ang iyang sa atong Ginoong Jesucristo ang iyang katawhan nga maotong gitawag og iglesia ni Kristo nga gitawag sila espiritual. Ang tubag, dunay purpose. Unsay purpose nila? Sugoon sa pagwali ug sugoon sa pagpanambal. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd? Ani Brad Makarayo ang prueba kung atong basahon na nakasulat sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 1 lapos ngadto sa 2. Unya ang napulog duha iyang gipatigom ug iyang gihatagan sila gahom ug pagblutan batok sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Og iyang gipaadto sila aron sa pagwali may tungod sa mga gingharian sa Dios og sa pagpangayo sa mga masakiton. Busa sa nabasa sa Biblia iyang gipaadto sila aron sa pagwali sa gingharian sa Dios. O sa atong nabasa gipaadto aron sa pagwali sa gingharian sa Dios. Unsa pa? Magwali. Unsay purpose? Manambal. Mao na siya ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Sila nga gisugo sa pagpanambal ang ilang buluhaton. Pabor na ko niya, ako sang basahon ang New World Translation. Pabor ko ang maong translation. Sa ilang pagpanambal sa unang panahon ug sa ilang pagwali, doon na ilang gi-apply. Unsay gi-apply nila sa ilang misyon sa pagwali, mao ang gitawag mga butang nga espiritual o mga pulong espiritual. Unsay prueba? Basahon ako dinhi. Sa unang Korinto 2, bersikulo, ang akong pagabasahon, bersikulo, atong pagabasahon 12. Giingon sa nakasulat, sa bersikulo 13, kining mga butanga atong gisulti usab, dili pinaagi sa mga pulong nga gitudlo sa tawhanong kaalam, kun dili pinaagi sa niadtong gitudlo sa espiritu. Samtang atong gilangkob ang espiritual nga mga butang sa espiritual nga mga pulong. Ato na. Unsa di ay ang ila di ay atong pagnisyon nila sa pagwali nila? Ang ilang pagwali, ang gihatag nila nga tuwa dito gilangkob nila ang mga butang espiritual og mga espiritual nga pulong. Unsay purpose nganong gitukod ni Kristo ang iyang iglesia nga gitawag espiritual? Tungod kay dunay dakong buluhaton o misyon sa pagwali o pagpanambal. Unsay ilang gidala? Pulong nga espiritual o butang nga espiritual. Kana ang atong nabasa sa Biblia, dili na wala na lipod-lipod. Ang nagtug-an ana Biblia, igo lang ang PBCM nga nagbasa ni ana. Gitagod-tagod ta ang kasaysayan ni Jehova og sa iyang iglesia ni Kristo nga gitukod unsay naa nila ang naa nila butang espiritual ug mga pulong espiritual sa iglesia ni Kristo. Kay espiritual division man to sila. Si Kristo ang dako sa espiritual. Kung mangita ka og original sa una kinsay punuan, kinanglan maidangat ka sa pagpangalaga dito kang Kristo sa panahon sa mga apostoles. Nanara, kay mao mo na nabasa. Ingon ni ana. Now, dinhi na ta ang pangutana.
niadtong dakong buluhaton nga pagwali nilang pagpanambal. Wa ba'y kalambigitan ng Espiritu Santo? Ang tubag, naana. Unsay prueba? Daana. Nga sa panahon pa ni Juan nga Bautista, nag-explain siya. Sa sunod niya, bisan siya nagbautismo siya sa tubig, paras kapasayloan sa sala, pero may gitudlo pa siya nga dunay kasunod niya, nga gamhanan pa kay kaniya, nga bisan sa sapinsa, higot sa pinsa ang tildi, siya tako sa paghubad. Lucas 3:16. Ang ibautismo anang musunod ni Juan Bautista, mao ang Espiritu Santo og kalayo. Now, kinsay musunod niya? Juan 1:29. Dayag man kay na nga niingon si Juan Bautista, si Kristo mao ang gipasabot niyang sunod kaniya nga moanhi. Dayag pod kayo nga si Kristo mao ang moanhi og si Kristo ang mopahibalo. Sa bautismo sa Espiritu Santo kalayo, dili na trabaho sa tao, trabaho na sa Dios. Ha? Mismo pa si Juan Bautista na admitado siya. Ang question, kung si Kristo man ang musunod ni Juan Bautista, maumay mo bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Ang pangutana, giyon sa pagpadayag sa atong Ginoong Kristo, ngadto sa iyang mga tinunan, ang tubag. Nag-ingon ng atong Ginoong Kristo buhat 1:8, magadawat o gahom ang iyang mga tinunan kung mukunsad na ang Espiritu Santo ngadto kanila. Kinsay nagsulti? Atong Ginoong Kristo. Tuwa na. Nag-explain ng atong Ginoong Kristo sa Espiritu Santo, pag mukunsad, madawat na po nila ang gahom. Dawbi, kay nag-ingon man si Juan nga Bautista, ang bautismo sa Espiritu Santo o kalayo. Di ata makatuto karon ang question. Bautismo ha sa Espiritu Santo. Kana, bautismo man na sa Espiritu Santo. Trabaho na sa Dios. Si Juan Bautista nagsulti nga ang ibautismo ni Kristo, Espiritu Santo kalayo, dabi kay bautismo man na sa Espiritu Santo. Ang iyang igabautismo kaninyo maong Espiritu Santo. Bautismo din na sa Espiritu Santo. Dabi, kanang kalayo, unsa man na. Mao na, karon atong nungtan. Sa explain ni Kristo, sa buhat 1:8, gahom. Pero pagkatuman as pagkunsad sa Espiritu Santo, unsa na dayon ang ilang nadawatan, kay giingon man niya, pag mukunsad na, gahom man na. Unsa dayon nagpakita sa pagkunsad na. Brad, Jisrael, kung atong basahon ang Biblia. Sa pagkunsad sa Espiritu Santo, Brad Makarayo, nga gahom, nga gibasabot ni Ginoong Sa Kristo. pagkunsad na sa Espiritu Santo. Gihulagway ka na nga daw Ang nakita dayon, mao na dayon to ang kalayo, nga daw dila nga daw. kalayo. Okay, unsay prueba mo? Niatong basahon rin na nakasulat, Brad Makarayo, sa buhat kapitulo 2, versikulo 1, lapos ta ngadto sa 4 gingon. Og pag-abot na sa adlaw sa Pentecoste silang tanan na nagtigom sa usa ka dapit, og sa kalit miabot ang dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin, og kini nipuno sa tibuok nga balay diin sila didto naglingkod. Og dihay mipakita kanila nga daw dila nga kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila, og silang tanan napuno sa Espiritu Santo, og misugod sila sa pagsulti sa nagkanilaing pinulungan, sumala sa pailitok kanila sa Espiritu Santo. Sa Espiritu. Busa pagkunsad na sa Espiritu Santo, ngadto kanila, ang nakita daw dila nga daw kalayo. Unsay giingon ni Juan Bautista, ang ibautismo, Espiritu Santo og kalayo. Katong kalayo pag naidayag na, daw dila nga daw kalayo. Nagtinagsaay sa pagpatong sa matag usa kanila. Kanos ana dawatan, daw dila nga daw kalayo. Panahon nga nikunsad ng Espiritu Santo. Basaha ang buhat 1:8, pag mukunsad ng Espiritu Santo ang ilang madawatan gahom. Kalayo o gahom maura ang kahulugan sa gipasabot. Sa atong nabasa sa Biblia, bote pasabot ni Juan nga Bautista, ang ibautismo diha kaninyo ang Espiritu Santo o gahom. Kung si Kristo may pasultihon, magadawat mo gahom sa dihang kunsara na mo sa Espiritu Santo. Nana. Sa dihang mikunsad na, nakadawat nas gahom, misugod na sa ilang buluhaton. Dakong misyon, mo na purpose, gitukod ni Kristo ang iyang katawan nga espiritual, iglesia ni Kristo, parang pabuhaton sa buluhaton, pawalihon, patambalon, ang ilang dadon, butang espiritual, o mga pulong espiritual. Nana, naglakaw sa pagwali o pagpanambal. Dito na idayag ang makalilisa nga gahom sa kamot sa mga apostolis ni adtong panahona. Unsay prueba ni ana kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia, Brad Rumi.
Atong probahan kani dinhi sa nakasulat sa buhat sa iyang kapitulo 5 bersikulo 12 nag-ingon dinhi. Og pinagi sa kamot sa mga apostoles, daghan ang mga ilanan og mga kaibulungan nga nagahimo sa tubangan sa katawhan og silang tanan didto magtiguman sa portiko ni Salmon. Busa, diha sa kamot sa mga apostoles na idayag na ang mga milagro og ni adtong mga panahona. Diha na dayon nga bisan pagani sa kamot sa mga apostoles og bisan pagani tanan. Diha na idayag ang mga milagro nga gibuhat sa Dios. Og ni adtong panahona dili tiaw kay bisan pas Apostol Pablo ni adtong panahona diha sa iyang kamot bisan pagani nga ang mga tiaw mos kasaysayan bisan pagani kadaghan namong gibalik sinina tapis panyo madapat lang sa lawas ni Pablo. Unya dadon basta tungod kay di na makalakaw ang pasyente. Ang sinina nalay dalon bisag panyo makuptan lang ni Pablo og makuanan na makadapat sa iyang lawas. Dadog balik sa tagtungod maayo na. Unsay prueba ni anak Brajige? Ito lang basahon, Brad Macarayo, sa mga buhat, Kapitulo 19, versikulo 11. Ilapos sa 12. Ato ang lapos sa 12. Ug ang Dios naghimog dagkong mga milagro pinaagi sa mga kamot ni Pablo nga tungod ni ana ang mga masakiton gipanagdad-an og mga panyo og mga tapis nga nahidapat sa lawas ni Pablo ug sila nangaayo sa ilang mga sakit ug mahawa kanila ang mga espiritu nga dautan. Sa nabasa sa Biblia, ingon ni ana nga bisan pagani niadtong mga madapat lang nga mga sinina unsa man panapton nga madapat sa lawas ni Pablo pag madalag balik na sa tagtungod ngadto sa ilang pasyente pag madapat na maayo na. Ingon ana ang milagro nga nakita sa unang panahon sa mga apostoles. Niadtong panahon na nagpadayag na dayon si Pablo nga ang iyang pagwali ug iyang pagsulti dili pinaagis makabibihag nga kaigmat lang kun dili nagnunot na ang gahom. Kay naa niya ang mga butang espiritual o mga pulong espiritual bunga sa ilang buluhatong misyon human sila nakunsaran sa balaan nga Espiritu Santo ni antong unang kapanahonan. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd? Ano ang prueba, Brad Macarayo, kung atong basahon ang nakasulat sa unang Korinto, Kapitulo 2, versikulo 4, lapos tangad to sa 5. O ang akong pagsulti, o ang akong pagwali, dili pinaagi sa mga kababihag nga kaigmat sa mga pulong, kundi dili pinaagi sa pagpadayag sa Espiritu o sa gahom. Araw ng inyong pagtuo, magasuka dili diha sa kaalam sa mga tao, kundi dili diha sa gahom sa Dios. Ingon ni ana ang nabasa sa Biblia. Si Apostol Pablo nagpadayag na dayon. Ang akong pagwali dili kakutob ra diha. May mga ilahanan ng magnunot. Diin sila ang tinuod nga katawhan sa Dios sa unang kapanahonan. Diha na. Lamang mauni. Kung naaman sa mga apostoles na, naunsay? Unsa pa may rason sa PBCM ngano man nga naa pa man gimi nagpanghimatuod. Gitawag yapong spiritual division. Ang question kinira. Ngano man mong PBCM nga naaman mo nagpamatuod dapat spiritual gyapon. Unya ngano man nga naagi pamatud-an ninyo nga ang gitukod ni Kristo iglesia man espiritual. Naa kanila ang mga butang, mga pulong, o gingon man ang mga butang espiritual. Ang tubag. Tungod sa Biblia. Tungod kay ang Biblia gituga, ikaduhang Timoteo 3:16-17, diha na nagsumikad. Biblia ang among ginungtan, Biblia ang among gidungawan, aron kami maidangat sa dapit, din kami nangalaga din sa PBCM. Ngano man, sila mismo nga mga espiritual division. Nga dito, ang tanan nga mga espiritual division, nagdala ka magpulong espiritual o butang espiritual, kinanglan mailalom kas pagtulon ang gituko ni Kristo Iglesia. Kay si Kristo ang dako sa tanang espiritual sa panahon ni Kristo. Pero, ngano nagpalo yung rason nga naapay PBCM? Ang rason? Kay sila mismo may declare nga katong ilang nadawatan, pati nga lamang, o katoy, pati nga nagpasabot, may kasunod pa. Unsay prueba ni ana kung basahon nato ang balaang kasulatan Brad Israel. Niatong basahan, Brad Macarayo, diri sa nakasulat sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 22, giingon siya mao ang nagmarka kanamo ingon og naghatag sa iyang espiritu ingon nga pati nga sulod sa among mga kasing-kasing. Pag patinga gani nagpasabot doon na pa'y kasunod. O nana, asa ang patinga? Tuwas mga apostoles. Unsay giparsyal dito nila? Pagwali, mga pulong espiritual, butang espiritual. Kana mo'y nabasa sa balaang kasulatan. Ang question, kung espiritual,
sila. Lamang, ang nahitabo nila, partial ang ilang nadawatan. Karon kay partial man, ang dakong pangutana, kinira, asang kasunod. Kung asa ang kasunod, kinira, toa na po dito sa kapuli sa atong Ginoo Kristo nga mao na po'y magtudlo. Kung ang Espiritu Santo mikunsad man, aron sila makabuhat sa ilang bunuhaton, nga maidayag ang mga milagro sa ilang kamot, Espiritu Santo na gyud mao'y mangunay sa pagtudlo. Yan na gyud di na gyud ni kunsad. Ha? Siya na mismo mangunay sa pagtudlo sa iyang katawhan. Ang gikunsaran sa Espiritu Santo nitong unang panahon, mga apostolis man, ang nagkunsad Espiritu Santo, ang ilang trabaho si Kristo nagsugo sa pagpanambal ug ingon manglakaw sila, nining panahon na Espiritu Santo naging magsugo. Unsay prueba na Brad Jiggy? Ato lang basahon sa ang pulong sa Dios Brad Makarayo sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ug 26. Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kon ang makagikan na ako ang magdarasig mo ang Espiritu Santong mao nga ipadala sa amahan puli ka nako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanang mga giingon ko kaninyo. O, busa na. Ang Espiritu Santo kapulis atong Ginoo Kristo, siya mangunay sa pagtudlo sa iyang katawhan. O na. Niini karong panahon na, remind lang, wala ta sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Niata niining panahon na karon. Kung niaman ta aning panahon na karon, wala ta sa panahon sa atong Ginoong Kristo ang gipasabot niini maura di. Nia kita karon makatutok na sa Espiritu Santo nga pagtudlo. Ang question, unsay purpose? Nganong ang Espiritu Santo mangunay na pod sa pagtudlo sa iyang katawhan? Tungod kay naa na po'y dakong palaabuton unsa nianang panahon ng dakong kasakitan nga ang tao manginahanglan na gid pod kaluwasan. Mo na Espiritu Santo siya na mangunay sa pagtudlo ni ana. Unsay prueba ni ana nga duna pay dako kaayong sa gubangon sa tao nga dakong kasakitan nga wa pa masinatiis sa tao diri sa kalibutan, Brad Lloyd. Ano, Brad Makarayo, ang prueba kung atong basahon na nakasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kaunya maabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan. Hantod karon og dili na gayud mahitabo pa. Kini ang prueba nga naas na kasulat sa balaang kasulatan nga mao ni purpose mangunay ng Espiritu Santo pagtudlo mismo. Aron ang mga tao katudloan niya aron nga dunay magamit panahon ni anang dakong kasakitan nga gipasidaan sa atong Ginoo Kristo. Og kanang giingon nga tudloan sa Espiritu Santo maunang mga tao nga nangalagad ngadto kaniya kay duna na po'y gisulat nga duna na po'y pagpangalagad diha sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana kun atong basahon. Ha? Ni ana Brad Rumi kun atong basahon ang Biblia. Nga itong pagbasahon, Brad Makarayo, kining nakasulat sa Biblia nga, ang pulong sa Dios, dinhi sa Kapitulo 7 sa Roma, versikulo 6, nagingon dinhi. Apan karon tungod sa atong kamatayon, sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasugwan, nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios, karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo o dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa na ana po'y giingon nga pag-alagad sa Espiritu Santo mao na nga ang Espiritu Santo mangunay na po dabe karon sa pagtudlo pangutana. Sa unang panahon kinsang alagad sa Dios Israel. Kinsa ang mga alagad sa Dios ikadungog na nga panahon, Iglesia ni Kristo, espiritual sila. Doon na naman po'y pagpangalagad diya sa Espiritu Santo. Muna'y nabasa ang question. Karon ang pangutana, asa ba po ipahinungod ang pagtudlo, ang kining pagampo? Brad Jisrael, kung atong sesyon nakasulat sa Biblia. Ay pahinungod ang pagampo diya gyud sa Espiritu Santo, Brad Makarayo. Niatong basahon diri sa nakasulat sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20 gingon, apan kamo mga hinigugma kinahanglan managtubo diya sa inyong balaang uyamot nga tinuan pag-ampo kamo diya sa Espiritu Santo. Diya day mag-ampo sa Espiritu Santo, mag-alagad diya gyapon. Katong mga alagad niya gumikan kay naa diya
sa Espiritu Santo nag-alagad, Espiritu Santo mo tudlo, ay siyempre ang pag-ampo na sa Espiritu Santo gipahinungod. Nga naman, doon ay gipadala ka puli, nga naman, doon ay dakong palabuton no, pangandamanan, dakong kasakitan nga palabuton sa kalibutan, mao nang Espiritu Santo gipadala para ang tao katudloan ni anang bahina. Unsa itudlo? Mga butang. Kay ang tanang butang nga gitugyan sa amahan dito ni Kristo, kuhaon naman po na sa Espiritu Santo God. Juan 16:13 o 15. Mao na'y nabasa. Ang pangutana karon, kung may moabot mang dakong kasakitan, mao na niya ang question. Balaanong question. Kung moabot man ang dakong kasakitan, unsa bay gitagana sa Dios para makalingkawas kas dakong kasakitan? Brad Jiggy, unsay gitagana sa Dios alang ni anang dakong kasakitan para ang tao masalbar ni anang panahona. Ato lang basahon sa mga taga-Efeso kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Tuana, kung doon na may dakong kasakitan, doon ay gitagana ang Dios unsa? Timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. Sa unsang paagi nga matimbrihan ang tao sa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan, Brad Lloyd? Aniya, Brad Macarayo, kung atong basahon nakasulat sa Efeso kapitulo 1, bersikulo 13. Pinaagi kaniya, kamu usab, sa pagpadungog ninyo sa matuon niya pulong, sa maayong balita, may tungod sa pagluwas kaninyo, o sa nagpanuon na kamo kaniya, gitimbrihan kamo, nga ang gitimbri mao ang gisaan nga Espiritu Santo. Unsa di ay, ang paagi di ay, nga ang tao matimbrihan ka para sa kaluwasan. Ang gibuhat dito, para di ay nga, matimbrihan ka sa Espiritu Santo, pinaagis maayong balita. Unsang matangas maayong balita. Brad Rome, kung atong basahon ang Biblia. Balita gid ka na sa Espiritu Santo nga pinadalagi kan sa langit, Brad Macarayo. Ang pruiba niya na di niya tumabasa sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon nga pagbulutan kun dili kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita. Pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagi kan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa, wali di ay nga Espiritu Santo. Ang pangutana, kinsay nagwali? Walay lain. Mao ang mga ministro sa PBCM. Ang pangutana, kung ang PBCM man, mao ang nagwali sa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan sa tao, ang question kinira, unsay purpose nga dunay PBCM? O nganong dunay PBCM gitukod? Tungod kay ang purpose ni Master tagaan na pog misyon. Unsay misyon? Brajege, unsay purpose gitukod ni Master ang pagtulon ang PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ato lang basahon sa amended Articles of Incorporation and new bylaws registered August 12, 1971, Securities and Exchange Commission number 45013. Og diri sa page 4 ato makita diri ang mga hulagway sa mga board of directors sa pagtulon ang PBCM. Og sa page 5 ato mabasa diri kung unsay tumong ni Master nganong iyang gitukod ang pagtulon ang PBCM. And hereby declare, first, that the name of said corporation shall be Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Second, that the purpose for which the corporation is formed are to propagate the faith in the Holy Spirit incarnate and that Christian teachings on charity, mercy, and benevolence. To relieve or minimize human sufferings, render medical, dental to assistance to the needy and the sick. Sa to pa, og nagpahayag una nga ang pangalan sa moong kapunungan mo ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha, ang mga katuyuan sa pagtukod ni ining kapunungan mo ang pagsangya sa Kristohanong pagtulunan sa pagkaluoy, pagpasaylo ug pagkalulot, paghupay ug pagkunod sa tawhanong kasakit, paghatag og pagtambal medical, dental ngadto sa mga nagkainahanglan og sa mga masakiton. Kana mao ang purpose nganong gitukod ni Master. Una, pagsangyaw ug ingon man paghatag og pagtabang pinaagi sa medikal. O nana ha? Mao nay purpose gitukod natukod ang PBCM. Kinsay nagtukod? Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Pangutana, nganong naingon ana man? O nana. O niya, mao man ni, doon na tayo freedom. Gitawag na, nga nalatid na sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights, Article 3, Section 4, Section 5, doon na tayo freedom of speech, doon na tayo freedom of religion, doon na tayo libertad sa pagpili. Tulo lang ang na-record sa Biblia, Mateo 28:19, Amahan, Anak, Espiritu Santo.
Pagsusiyon tagkinsa ang ngalan sa amahan, Isaiah 64:8 o Isaiah 42:8 ang ngalan sa amahan Hiyuba. O ang iyang titulo sa Salmo 18:2, bato. Pag-ingon pod og sa ngalan sa anak, ang ngalan sa anak, Roma 1:4, mao si Jesucristo. Question, unsa iyang titulo? Efeso 2:20, bato sa pamag-ang. Duha na. Bato nga mao si Hiyuba, batos pamag-ang nga mao si Kristo. Kinsa ang bato nga mao si Hiyuba? Amahan. Kinsa ang batos pamag-ang nga mao si Jesucristo? Mao ang anak. Question, na may Espiritu Santo? Question, doon na pa ba laing ngalan gawa sa Hiyuba, gawa sa Jesucristo? Ado na pa. Unsay prueba ni anak Brad Jisrael? Yan atong basahon din nakasulat, Brad Makarayo, sa nakasulat sa Pinadayag Kapitulo 2, versikulo 17, gingon, ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa Espiritu, ngadto sa iglesia, ang magamanaugon paghatagan ko sa mana, nga tinaguan o paghatagan ko siya usa kagamay bato nga puti, nga sinulatan og usa ka bag-ong ngalan, nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy nagdawat nini. Doon na pa'y bag-ong ngalan. Di nakasulat sa batong puti. Pila ka bato? Tulo. Bato nga mao si Hiyuba, batos pamag-ang nga mao si Kristo, batong puti nga maong Espiritu Santo. Ang question, kinsa ang bato? Si Hiyuba. Kinsa ang batos pamag-ang? Si Kristo. Kinsa ang batong puti? Musugot ang tawag sa dili, reperado na sa katumanan sa Espiritu Santo. Sa pagtulon ang PBCM, sa among giila, mutuo man ang tawag sa dili, ang bag-o ngalan na tuman, sa dapit sa among magtutudlo, Divine Master Tomas, de Eugenio Senior. Sa amo, walay pong sanay na. Pero daganang nga kabig, daganang nga nisunod sa PBCM. Ingon ana ra, tungod kay dili sa istorya lang. Muna giingon ni Pablo, ha? Muna giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan, sa panahon sa mga apostoles, sa atong Ginoong Kristo, doon na sila'y pulong nga espiritual, nga gilangkob ang espiritual nga mga butang. Sa panahon pod nga naay bag-ong ngalan nakasulat sa batong puti, may manang tinago. Kung nganong tinago, exclusive lang na diya sa katauhan sa Dios. Kung unsang mga pulonga, walay mabasa sa Biblia. Sa panahon sa Israel, nga gitugan ang pulong, nga gihatag ni Hiyuba dito siyang katawang Israel. Panahon pong Kristo, wa pong gitugan ang pulong. Mga pulong, gilangkob nila sa mga butang, nga mga espiritual, o ang mga pulong. Wa gyud itugan, unsang mga pulong nga, sila ray nasayod, exclusive na sa katauhan sa Dios. Ang ato lang, kung asang kayusahan sa tanang butang, panahon sa Israel, adito sa Israel. Pero kung asang kayusahan sa ikaduhang hugna sa panahon sa tanang spiritual division, diya kang Kristo. Diyabi kay gikuha mas Espiritu Santo. Asang kayusahan sa mga spiritual division sa panahon na nga gipadala Espiritu Santo, diha sa Espiritu Santo. Musugotag sa dili, Biblia, atong pasikaran, ang tanang spiritual division, mailalom ka sa pagtudlo o sa pagtudlo o sa pagpasunod o pagpangulo sa Espiritu Santo. Kung si Kristo man, mao ang labaw sa mga spiritual division sa panahon ni Kristo, pag-abot pod nga gipadala ang Espiritu Santo dining atong panahon, ang labaw sa tanang spiritual division, Dios nga Espiritu Santo, musugotag sa dili, baon na nalatid sa Biblia. Kanara, ipapatud-an na mo. Tanan nga naglantaw sa Facebook o sa YouTube, lantawa, hinuktukis makadagan. Nungti ang sitas nga among gipangbasa. Kung pananglitan, doon na pa'y musabot sa inyong hunahuna, hinuktukis makadagan nga ang gibasa na mo Biblia. Di may ka-explicar ana og wala pa ang Biblia. Kanara, ingon ni ana, unsay ikagarantiya sa timbre sa Espiritu Santo? Ang timbre sa Espiritu Santo, asa masulat, Brad Jiggy, ang timbre sa Espiritu Santo. Ato lang basahon din sa mga Hebreanon, Kapitulo 10, versikulo 15 o 16. Ug ang Espiritu Santo usab nagapanghimatuod kanato, kay tapos siya makaingon, Kini mao ang akong pagigsaad nga akong pagahimuon uban kanila, tapos ni atong mga adlaw nagaingon ang Ginoo. Igabutang ko ang akong mga sugo sa sulod sa ilang mga kasing-kasing ug igasulat ko kini diha sa ilang mga salabutan. Diya day isulat diya sa Espiritu Santo. Siya ay mangunay sa pagsulat. Siya ay mangunay sa pagsulat diya sa unahuna o kasing-kasing. Sa iyang timbre para sa kaluwasan sa tao magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan.
Kana ang kaimportante sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Mga minahal namo nga mga nagsunod sa Facebook o sa YouTube o naminaw karon sa Power Radio. Kana mao ang among ikapabati kaninyo. Mga minahal namo nga tigsunod nining programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ma-YouTube ka man o ma-Facebook. Kana ra. Unsay ikagarantiya nganong diha sa agtang isulat o diha sa salabutan isulat tungod kay ang salabutan naa gina sa ulo, naa gina sa agtang. Dapat question kinira ug sa kasing-kasing. Asa nabutang unahuna nas ulo nas agtang. Asa ibutang ang timbre sa Santo diha sa agtang. Unsay ikagarantiya kaluwasan. Unsa day sa gubangon sa mga tao diri sa kalibutan. Brad Lloyd. Ano Brad Makarayo kung atong basahon na nakasulat sa Pinadayag Kapitulo 7 versikulo 1 lapos ngadto sa 3. Tapos niini nakita ko ang upat ka manulunda nga nagtindog diha sa upat katumoy sa yuta og na nagpugong sa upat ka hangin sa yuta aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Unya nakita ko ang laing usa ka manulunda nga nikaya gikan sa silangan sa adlaw o nagdala sa timbre sa buhi nga Dios. Ug sa makusog nga tingog iyang gisingitan ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta o sa dagat nga nag-ingon kanila ayaw usa ninyo pag nagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diya sa ilang mga agtang. Wala. Diha day sa agtang mao na nasa labutan. Kinsay mangunay sa pagsulat Espiritu Santo. Pangutana kinira. Unsa na? Ana na ha? Unsa na ang palaaboton sa kalibutan kung atong Jesucristo may pasultihon, dakong kasakitan ay naigitagana. Doon na ayaw sa ninyo pagdagmali ang tanaman o ang dagat hangtod ang mga kahoyan sa atong Dios amo ng katimbrehan sa ilang agtang para sa kaluwasan. O, na. Ato na ginang klaro. Klaro-klaro na. Kinsa di ay mahiagom, musugotag sa dili, kinira, nagsunod sa Facebook, sa YouTube. Tanan naglantaw mga spiritual division. Kini ato doon naman tayo gipasakupan. Pero sa ato lang din Buday giingon sa nakasulat. Sa balaang kasulatan, kinira, Biblia nag-ingon. Kinahanglan nga mailalom ka sa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. Pag dili ka man mailalom sa timbre sa kaluwasan, ang Biblia ni-declare na og unsay dangatan sa mga tao nga walay timbre sa Dios diya silang agtang. Unsay dangatan, Brad Rumi? Biblia na lang ang atong patubagon, ana. Unsay tubag sa Biblia kung unsay dangatan sa mga walay timbre sa Dios nga Espiritu Santo silang agtang. Atulong basahon Brad Makarayo kini nakasuhat sa Pinadayag sa iyang kapitulo 9 bersikulo 3 hangtod 4. Ug gikan sa aso nang gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta og kini sila gihatagan og gahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta og sila gibinahan nga dili nila pagdagmalan ang tanaman sa yuta o ang bisan unsang lunhaw nga nagtubo o ang bisan unsang kahoy kundili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Busa, ang mahiagom din ni ana, mautong mga tao nga walay timbre sa Dios nga Espiritu Santo sa ilang agtang. Muna nga importante nga mailalom tas pagpangalagad sa Espiritu Santo nining panahon. Katugid ba nga ang nangulo sa spiritual division nga grupo, Espiritu Santo. Ang doktrina, Espiritu Santo. Ang wali, Espiritu Santo. Kana, mo'y aton nabasa. Kay mismo pa, hinuktukis makadaghan, mismo pa ang amahan nitugyan sa mga butang dito sa atong Jesucristo, o ang atong Ginoong Jesucristo mismo gitugyan na ang mga butang dito sa Espiritu Santo si kinsa ka man nga dili magpailalom sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Kanara. Musugot man tag sa dili. Biblia nagtugan ang labaw sa mga spiritual division ni karong atong kapanahonan Dios nga Espiritu Santo. Ana ra, maura na siya ang nalatid sa Biblia. Unsay ikagarantiya ni ana? Tungod kay dunay gipanaganan nga dakong kasakitan ang giingon nga paglaglag na dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Unsay makapalaglag sa diri sa ibabaw sa naong sa yuta, Brad Jisrael? Mao giganan tong lo Brad Makarayo. Atong basahon diri sa nakasulat sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6 giingon,
Ang yuta pagaymuon nga walay sulod gayod ug pagalaglagon gayod kay si Yuba mao'y nagsulti nining pulunga. Tungod nini ang tunglo mao'y naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sad-an. Busa ang mga pumuluyo sa yuta na nga sunog ug diyutay lamang ang nanghibilin. Busa kana di ay ang paglaglag di ay kana di ay pagpangdagmal paglaglag na mao nang tunglo nga mosunog sa yuta. Mao na nang giingon nga ang Espiritu Santo mangunay na gyud mismo sa pagtudlo para lang gyud ana. Ha? Itagana. Karon ikapilang tunglo Brad Jiggy ang palabuton sa tao diri sa kalibutan. Ato lang basahon diri sa unang hubad sa King James Version, Brad Macarayo, nga ang pinadaya gitawag og bugna ug ang Santiago gitawag og Jacobo. Sa bugna kapitulo 11 bersikulo 14. Mingagi na ang ikaduha katunglo ani karon. Ang ikatulo katunglo moabot sa madali. Busa ikatulong tunglo ang muhimong walay sulod sa yuta musunog niadto ang mahiagom Biblia ang nagsulti. Nag-ingon ang Biblia ang mga tao nga walay timbre sa Dios nga Espiritu Santo silang agtang. Brad Lloyd, unsa ba kining ikatulong tunglo musunog sa yuta nga mao'y mulaglag? Ato rong basahan, Brad Macarayo, kung atong nasa Isaias, Kapitulo 42, versikulo 25. Tungod ni ini, iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis na iyang kasuko. Og sa makusog sa gubat, og kini, nagapasilaog kaniya sa iyang maglibot. Apan siya wala masayon ni ini, og kini, nakasunog kaniya, apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang katude ay tunglo nga mulaglag sa yuta, mautong ang mahiagom, Biblia nagsulti, ang wala, diha kanila ang timbre sa Espiritu Santo. Saan taman, Biblia may nagistorya na. Ha? Inana man. Kapila man supakon, ang pagwalis sa mga ministros PBCM. Supak lang, total. Wala pa man tamo abot. Sa panahon, ang tanan nga mga spiritual division mudangat raon yata. Sa atong gituhan, nga atong gituhan mao na gid ang tinuod. Pero para sa mga PBC, ang Espiritu Santo gitugan des Biblia nga diha mailalom ang tanang spiritual division. Ha? Kay mismo pang atong Jesucristo Dios na, pero nganong gitugyan pa man niya ang mga butang dito sa Espiritu Santo. Aron nga ang Espiritu Santo kay ipadala mas amahan. Nang saon taman nga amahan mao may nagpadala sa Espiritu Santo. Si Kristo man po'y nagsaad nga mupulig ang Espiritu Santo niya, wa kitay mahimo. Ana ra nga sistema. So unsay usas mga butang ito ng Espiritu Santo, wa naman tay oras. Ana. Efeso 6:17 sa ang pulong sa Dios mao ang pulong nga ihatag sa Espiritu Santo. Unsay kagarantiya? Job 5:20 giingon sa tingguto magaluwas ya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Basta kana mao'y nalatid sa Biblia. Ego ra po namong gipadayag diri sa ere. Ego ra po namong gipadayag sa kahanginan. Para ang uban nga naglantaw sa Facebook o sa YouTube o ingon man naminaw sa Power Radio, makaambit sa mga pagtulunan na gilatid diya sa balang kasulatan. Aron ang tao makatagad, unsa diay ang angay buhaton sa tao sa dili pa moabot ang ikatulong gubat sa kalibutan, amo kining gituyo sa paabot diya kaninyo mga nagsunod, mga minahal namo nga nagsunod sa among programa sa YouTube ug sa Facebook ug ingon man sa Power Radio sa tuyog tumong nga sa dili pa namo abot makadesisyon makahukom na kamo nga magpasakop sa pagtulon ang PBC maron sa ingon ni ana magkahiusa kita sa pagpangalagad sa Espiritu Santo alang sa atong kinahanglanon magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Wala naman kami oras. Sa ngalan na lang sa balang magtutudlo Divine Master Tomas Rio Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio Kininio, alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, gubanosab sa kong kauban ng mga ministro. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kiniusab si Brother Lloyd Badera. Inusab si Brady Rumira Makamus. Kiniusab si Brother Gisril Macarayo Gamingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mayong gabi ikan atong tanan.